Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Sabi ato, Pautang ako ba? usay utang. Barisin ko na na ginamos oy. Uy, ako sa naman ka bumalik-balik dirig pangutang. Wala gi kisudan madam oy. Pamagkatin ko kapalit na ugaso, nag-antos ko anang kalayo kay... Please, gara malamang mo... Ay na grabe pa di mo madam oy, di magid ka magpautang. Handusanan sa kapitbahay na palautang na hindi marunong magbayad mga kandusanan. Kainit! Anong koan? Ayo. Madam. Madam. Usay ato! Madam pautang ako sa imong tindahan bi. Usay ato! Sabi ato! Pautang ako ba? Usay utang! Barisin ko na ginamos oy. Uy, ako sa naman ka bumalik-balik dirig pangutang. Wala gi kisudan madam oy. Pamagkatin ko kapalit na ugaso, nag-antos ko anang kalayo kay... Please, gara malamang mo... Ay na grabe pa di mo madam oy, di magid ka magpautang. Hay, tanawa ng imong utang diri. Halos sa imo na lang manitanan. Wa pa ka taong kapid. Uy, Ginoo ko. Uy, karya, day. Utang buot, day. Wa pa ka kabayad sa imong utang diri, day. Taas na kayo kag utang. Diyos ko. Ingon ba ako sa purpose na nabarian? Wa man ta nasagot og sa purpose ka. Ang imong ingon, og human og saka og lubi imong bana, magbayad ka diri. Dami naman nung taon ni mo nga kat sa imong banag lubi, wa pa man kabayad diri day. Asa naman kay nakita ba yan ako na imong banag? Kabalo ba yagit ka, madam nga? Madam, kabalo ba yagit ka, madam? Takuling na ano? Uy, nahibalo ka na Nahulog akong bana sa lubi. Mao nang wagid mi kabayad. Lima naman gud siya kaadlaw wa ka pa pamunot oy. Bago gikumpra ang dinamos. Lunis ron nga adlaw. Bago jud sa gikumpra, pasayload gid ko karya. Wa gid kay mautang. Wa uy, dili gyud magpautang. Ay na grabe po ni si Madam Takuling oy. Taos sa kagutang oh, nagkagisi na ning notebook. Grabe na ni nagkagisi na ni sa imong utang. Bigit ka maluoy na ako, madam. Way bakante ang notebook, karya. Way bakante. Bisa kung saan pa nako karya. Madam, di naman unta ginamos akong utangon. Muang utang putunta ko gatas ba kay way gatas akong bata. Ano ko kada mo pasubang ni karya oy. Ginoo ko ginamos gatas karya. Naibalan ba gid nako karya no? Ang imong bana sige glabay diri nagdalaglong ni. Ni ikaw sige kag pangutang diri sa akong tindahan. Maayo man mo. Maayo ra gid mo diri sa tindahan ug maayo ra mo mangutang. Dili maayo na yung gibuhat oy. Madam, di ka maluoy na mo, madam. Oy, dili oy. May na lang akong ininit. Kay basig nakubas sa to ako ininit. Karya, may pagmuuli ka. Mga pipa ko karya oy, Ginoo ko. Gigutom na ko, bisang na ako'y tindahan karya gikabuhi ko. Madam, pakapihapod ko ana, madam B. Namoy mais nga kape, madam. May Ginoo ko, klase-klase among kape diri oy. Pero sa tinuod lang karya, wala gig kay budget. Tungod sa kamahal karon sa asukar ug kape. Ah, grabe po di mo kakuripot, madam. Oy, Ginoo ko, ayun sige isgot anang kuripot karya. Wala gig kuripot karon. Ito ko sa kamahal sa palitonan karya, wa kay mahimo. Umukape ka karya, pangutang og kape. Kalibrehon ta kag ininit ra gid akong malibre nimo. Dili kasi wag i kape ni mo, madam. Digit ka Wala, digit ka Maria, magpalibre, wala. madam. Digit Wala. ka manglibre og kape. Grabe wala naman po kay ka, madam. Oy. Wala kay mahimo karya. Kung mga pi manggani ka karya, libre ang ininit pero magpalit kag kape. More akong kuang sa imuha kay mahal ang karon pamaliton karya. Pamasay pa lang daan gasolina si tinta ang litro. Di way libre karya oy. Ginoo ko. Karya uli na bi. Uli na inday mong bana nga. Di na magpatpat ang lumi. Ginoo ko. Tungod sa kamahal karon. Ginoo ko di ang pamalito. Mahal kayo. Sorry karya. Pag di kay mahimo. Grabe po ka, madam. Oy. Di maging ka magsunod-sunod naman kasako ay. Di maging ka magpautang. Di po ka maglibre og kape. Ginoo ko kamahal tarong karya. Ginoo ko kamahal tarong sa kape. Ginoo ko tag 15 baya ang 10 pack. Dili ra manggani ko sa baratuhon.
Anto sa magaling ko ani kamahal sa kuan. Kape. Oh, kini sa tinuod lang karya ako ray nagbayo-bayo aning kape. Dili gyud ingon sa tinuod lang. Amo mangutang ay magunahuna unta mo pamayad. Ang busa. Kay balubaya mo. Kanang nga tindahan, diha mo makautang, diha pod ka mo bayad, mo palit. Bayad sigrata ng bayad, way bayad sa utang. Kaya uli na Sa purpose na good na madam. Oy, Oy, di purpose oy. Kuno release ang purpose. Why release ang purpose karon? Una-una ni mo. sunod bulan man daw madam. Taon ginoko karya. Why sod? Why halin? Kaya di rin magod si Ligaya nagbantay kanina. Wa ko kabalon sa gibuhat ni Ligaya. Wa siya nag-entertain sa mga customer. Muna wa siya halin. Natulog ra si Ligaya. Muna yung hunahon. May papamamto si Ligaya kay magpautang pa man kay sa imo madam. Uy, magpautang siya kay igo na siya nagbantay dire. Ako nga tagiya dili. Ay sunod di ay nga mangutang ko diri madam, magkuan ko madam, kanang manaiming ko madam. Kanang nasi Ligaya. Kay kung ikaw ang magbantay di man ka magpautang. Uy, kahilas ba nimo? Ikaw rin tuyo diri nga mangutang ya. Uy, di kay panghilas inyo no? Kamu may mangutang nga magbagot-bot. Dapat ako ang magbagot-bot kay kamo ang diri mangutang nako nang buang naman. Unsa naman taon mo eh? Pagrespeto pod mo. Wala na mo respeto. Unaw na ako ni mo ni kalabasa. Wa na ko kakumpra tunga na kuhaan na ni sa kabuok. Tunga sa ating. Nako kakumpra. Nya kape libre hon pa. Naininit libre. Wala labot sa kape og kanang asukar oy kamahal baya. Ay na madam, di man ka magpautang madam, uli na lang ko madam. Sige Karya, babay. Manaiming na lang kung nasi Ligaya madam. Pasaylo ka Karya. Sorry kasi Ligaya, di na ako madyutihon. Di na kakautang dire. Di na si Ligaya makautang. Makapautang. Ha?